Welcome to English Grammar Lessons Bisaya Edition with me, Teacher Maya, nga mahatag na po ninyo og short quiz with answers and explanation. Sugdan na nato. Unsa ka ka-familiar sa verbals? Take this quiz to find out. Unsay function sa gi-underlinean dinhi? Gigamit niya as adjective. Giun sa paggamit ang gi-underlinean dinhi? Gigamit niya as adjective. Giun sa paggamit ang to answer dinhi? Gigamit niya as adverb. Giun sa paggamit ang using dinhi? Gigamit ni as noun. Giun sa paggamit ang stealing dinhi? Gigamit ni as adjective. Nganong kato ang answers? Mao ni ang explanation. Dini nga sentence ang to go usa ka infinitive nga nag-function as adjective. Ang infinitive usa ka klase sa verbal or word nga verb ang dagway pero dili verb ang function sa sentence. Ang porma ani magsugod sa to unya sundan og base form sa verb. Ang verbal nga infinitive pwede mo function as noun, as adjective or as adverb. Og dinhi adjective ni siya. Mailhan ning adjective kay kasagaran magsunod ni sa noun nga iyahang gi-describe. Pareha aning way to go ni describe sa way. Ang ubang example sa maani kay problem to solve, ability to cook, music to play. Ang mga infinitives dinhi ning describe sa nouns nga problem, ability o music. Ang admitted dinhi usa ka participle nga gigamit as adjective. Ang participle usa ni ka verbal or mga words nga ang dagway verb pero dili verb ang function. Ang participle gamiton ni siya as adjective ug naa ni siya duha ka porma. Present participle kanang ing ang tumoy o past participle kaning pareha ani nga usually ed ang tumoy. Ang present participle nga adjective gamiton pang describe kung unsay mabuhat o gibuhat sa noun nga gi-describe. Ang past participle mo describe kung unsay nahitabo sa noun nga gi-describe or unsay gibuhat ngadto sa gi-describe. Dinhi nag-describe ning underlined word kung unsay gibuhat ngadto sa patient, unsay nahitabo niya gi-admit gahapon. Ang verb dinhi nga sentence kining died. Sa Bisaya pa, ang pasyente nga gi-admit gahapon namatay karong buntag. Ang to answer dinhi adverb ang function sa sentence. Ang infinitive usa ka klase sa verbal or word nga verb ang dagway pero dili verb ang function sa sentence. Ang verbal nga infinitive pwede mo function as noun, as adjective or as adverb ug dinhi adverb ni siya. Mailhan natong adverb ang infinitive kay kasagaran magsunod ni sa word nga i-describe as adverb, usually mga adjectives or adverbs pod. Parehaning to answer ni describe sa adjective nga easy. Ang ubang example sa maani kay difficult to understand, ready to wear, or good to know. Mga infinitives nga ni-describe sa adjectives nga difficult, ready, o good. Ang using dinhi part sa phrase nga using magic. Usa ni ka noun kay nagsunod ni sa preposition nga of. Ang words nga magsunod sa prepositions, gitawag ni silag object of the preposition. Ang pwedeng mahimong object sa prepositions ang mga nouns o pronoun ra. Kining using dinhi mura nig verb tan-awon pero dili verb ang function ani. Example ni sa verbal nga gitawag nga gerund. Usa ka verb form nga ang tumoy ing unya gamiton as noun. Tungod kay object man is preposition ang using dinhi, gigamit ni siya as noun. Usa ni siya ka gerund. Ang stealing dinhi usa ka participle nga gigamit as adjective. Ang participle gamiton ni siya as adjective ug nani duha ka porma, present participle or kanang ing ang tumoy pareha sa stealing ug past participle. Ang present participle nga adjective gamiton pang describe kung unsay mabuhat or gibuhat sa noun nga gi-describe. Ang past participle mo describe kung unsay nahitabo sa noun nga gi-describe or unsay gibuhat ngadto sa gi-describe. Dinhi nag-describe ning stealing kung unsay gibuhat ni Kyle nangawat siyag saging. Ang verb dinhi nga sentence kining caught. Sa Bisaya pa, nasakpan niya si Kyle nga nangawat og saging. That's all for this video. Thank you so much for watching. Have an amazing day.